Nadakpan sa taga-NBI ang upat ka mga lalaki nga manghimuay og pustiso apan di ay dili otorisado. Subay niini adunay pahimangno ang grupo sa mga dentista aron dili makigtransaksyon sa mga iligal. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, nagpailang dental technologists ug iyang mga kaubanan nadakpan sa operasyon sa NBI dinhi sa Cebu City. Samtang matod sa mga dentista ngayon kunong bantayan, kining sobra ka barato sa presyo sa mga pustiso. Uban ang taga-Philippine Dental Association, girumbo nitong Lunes sa taga-NBI ang usa ka balay sa barangay Tipadilla, Cebu City. Sa impormasyong nadawat, gihimo kining dental laboratory adto gi-produce ang mga pustiso apan dili di ay otorisado. Makita ang lain-lain nga mga materials, dentures ug mga dental cast nga gamit sa negosyo. Ang target sa operasyon giingong may experience kaniadto isip assistant sa usa ka licensed dental technologist. Apan karon nag-operate sa iyang laboratory. Mayroon kaming empleyado na nag-post as customer, so nagpagawa siya ng denture. Based doon sa evidence na nag-gather namin, napakaraming dental cast ang nandun. No? Ibig sabihin, marami talaga silang kliyente. It's liable for violation of RA 9484. The fine is 200,000 to 500,000 fine. Ang imprisonment lang medyo mubo, which is 2 years to 5 years. Ang organisasyon sa mga dentista mipahimangno sa mga tao adto ra gyud mudangop sa mga rehistradong practitioners para dili makompromiso ang panglawas. Matud pa, ang dentista ra gyud ang dapat mohimo sa pagsukod sa dentures sa pasyente. Since he has the experience already and now he has the guts to have his own. Yeah. But the problem is he's not a licensed dental technologist. Lisod jud kayo, hygiene is not practice. Yeah, unya kanimang kung ngipo na to dili ni sa ordinaryo nga kanang naa kay this is part of our system sa atong lawas. So anything dirty or infectious basud sa imong baba, lilikado kay na siya. Anybody nga dili licensed to operate inside the mouth of a patient, dili gyud na sa allowed. Wala gyud reason nga moadto ta sa mga illegal nga practitioners. Sa atong hunahon siguro is makabarato pero ato ang kuan unsa ang resulta. So ingon ana, and then aside ana siyang mga illegal laboratories na aside daghan nag-advertise pag yun. So beware po ta ana nag-advertise og mga DIY pod nga mga braces, DIY nga mga whitening, that is a no-no. Dihang gikuhaan sa ilang pamahayag, limitado ang tubag sa mga dinakpan. Napasakaan na silang kaso sa piskalya, kalapasan sa Philippine Dental Act. Ano ni? Dalawang tingin ko. Ha? Dugay na ka ni sir? Dalawang sir. Dili mo kong gama sir. Ha? Igo ra mo kong deliver sir sa mga doktor. Igo kang? Deliver sa mga doktor sir. Ikaw man sa denture, ikaw na yung mahatod sa dentista. Yes sir, igo ra mo mahatod ito para mahatod. Katong kayo na nag-atang ka ito nga mga. Yan na may pa-deliver. Pero kini paghimo siya nakakato na siya buhat. Dili pa sa kiwa ko sir. Kantigo na ka. Dili kayo katigo sir. Suguon ako sir. Okay. Kita po'y makwarta ni mo, suguon ka niya. Igo ra pang palit kaon. Ses matod sa mga dentista o sa Philippine Dental Association, doon na pagyupipila nga na-involved in illegal practice of dentistry bisan pagka dental technologist ang gimonitor karon dinhi sa Sugbo. Maong hugot ang ilang pagkig-alayon sa mga otoridad aron mapugnan kini tungod kay tinguha ra man gyud kaayuhan alang sa tanan nga mga pasyente. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno.